Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Matod pa ni Robert, murag-kidnap for ransom tong nahitabo ni Rian. Kung nasayot na, nga daghan na kayo mga panghitabo ngayon ini. Kidnap for ransom pero kipatay gihapon ang gikidnap. Jesus ko in town. Si Bako lang unta. Uy, nakagwapa ra ba itong pulisa? Uy, ugdo kay itong sampot. Mura pong iti kay igwad kay gusto kay mulabyog ang sampot kung mulakaw. Uy, ginoo ko. Ay, Elen, wag kita laing mahimo ini. Ampo ra gyud. Itugyan lang gyud nato sa Ginoo ang tanan. Wala ang email message kung nadawat. Gikan niya po sa bundok. Ako masahon. Niya sa message nga di-attach sila. May software ang mamonitor. Mulukit o mahak na ko ang site ni Professor Juan Miguel Salvador. Gati niya mamatikdan. Bago ka ni software. Naglibog ko kung unsay akong buhaton. Disam ko makatugot nga may daw may tabo sa gina ko ikaduhang amahan. Apang kisangunan ko nila ining labing lisod alang nako nga ginbuhaton. Mabuak kini akong us pagkunahuna. Mabuak kini. Malaing message ni Misod. Ako masahon. 3 days. Kitagalan og tulo ka adlaw sa pagdakop buhi o patay ni Professor Juan Miguel Salvador. No! Dili! Sakitahon kong mentor, doktor o professor o labaw sa tanan, kaila kong ikaduhang amahan. Ako ang gitukyan ng mudakop o mupatay. Wa pag yun panawag ang suod kong higala sa PNP. Unang usap ko. Kalit kong ikulpaan. Wa ko makasapot sa kukipati. Usa ka kung tawag ko si Robert ng kila kong ako anak. Biting mo ako, Silvan. Siya bitawag, si Robert. Ako tumagon. Robert, my son. Mitawag ka. Abi ni mo. Nagunaw na kong mutawag ni mo, pero naunahan lang ko ni mo. Kumusta, my dearest father, Juan Miguel Salvador? Huh? I'm okay, my son. Kadiyot, something wrong? Murag wa makasamod karon, ha? Problems? I need your help, Doc. Professor. Ha? Gusto kong makita kita karon dayon. Oh. Please, Father. Makita ta. Robert, my dearly beloved son, usa ka labing pinaka-importante o hinungdan nga noong may uli ko din sa Pilipinas. And I really want to meet you, to talk to you. But karon nga mga higayon na, gikasubo ko nga dili pa ka na mahitabo. Usa? Ngano? You told me before. You really miss me. But... My son Robert, please understand. I need you to understand. Kay kining tanan para ragyod nimo. May mga importante kong gihikay sa pagkakaroon. Itugot nga humanon ko una kining ako mga gimbuhaton. Ug humanon niya ang tanan. That's the time nga magkita kita. That's the time nga makikita ko kanimo. Kay daghan kayo kog gustong pakigsultihan diya nimo. What? Yes, that's true. Hingon mas ko, Father, diyan mo. Dagan sab ko pakisayran. Kung managsama kita. Yes, Okay. Father, yes. Okay. Just give me enough time, my son. Okay. Hey, my son, cheer up.
Magkita ra gyapon kita. And I hope nga, Father. Kung nasayod ka pa lang unta. Kung siya akong gipati ron. Kung nasayod ka pa lang. Sige lang. Moabot ra gyapon ka ng higayon. Okay. But, mangutan ako nimo. Niya ka ba sa Cebu? Oh? Ako nimo tubaga. My son, kung magkita ulit kita, diha gyud sa Cebu, okay? It's okay. Okay, bye. Kikalipay kay nako ang atong panisulti, my professor, my father. Bye, my son. Bye. Robert, naglaom ko nga sa ato niya pa nakita. Mupatigbabaw kay hapon ang atong kiamping nga relasyon nga pag-isip nga amahan ug anak. Unsa ka importante ang iyang gibuhat karon. Anong dili man niya kinikabiyaan, bisan makadiyot lang. Magkapaybunggit kayo. But anyway, I have the software now. Nga malukit siya, nga di niya mamatikdan. O kaya dili niya mahimong mamatikdan, dili niya kini mablakkan. Hapit na dahil mahuman ang pag-install na ako ni diri sa computer. O karong tao na, ako na kini magamit. Animal, kinsam-sam ning nawag. Si tipal o nang yapo ng samok-samok. Hello, Doc. Prof. Nasab! Doc. Prof. Si Rian nakaikyas. Unsa? Unsa'y nakaikyas? Maulagi, Doc. Nagdanghag ang tanan kong mga sakop nga nagbantay ni Rian. O kung sa may inyong gihimo nga dinghaga mo mga bugua mo, ha? Totoo, Doc. Akong gipangita ang yabag og mga danghag kong sakop. Di kay sila lang ang danghag animal. Apil ka sa Maayo ra gyud nga ni ata mag-istorya sa cellphone, Doc. Kay kun wa pa stilan na puno na gyud tingali ko sa labay. Ayaw pag inamaw gago! Paminawa ko! Ayaw ninyong lungi kadtong babayhana. Kung inyong makita, ditsuhas pagbuak ang o, patya! Kay lisod na, kung magkakita sa silin, mabulilyaso na ko ni Ilin ining kilakiha kung magkita sila. Mawang ka, pati yung good. Ayaw papakita na ko, Ate Palo, kung dili ninyo siya mapatay. Ug dugang instruction. Puni ang imong mga sakop nga dili mga pulis sa pagbantay ni Elaine. Kinahanglang mamonitor ang tanan niyang mga kalihukan. Ug mabantayan kini nga way riyan nga makaabot ngadto kang Elaine. Klaro ba, Tipalo? Klaro ba? Hangtod ka na sa apa ko makadawat og balita gikan ni Robert. Nga musulti nga luwas na si Rian. Kanus apa? Uy, na may van nga mihunong sa atpang nga akong gipuyan. May mga tao nga nanaog ug murag mga armado. Miduol sila ng mga tao nga gisugo ni Robert sa pagpabantay nako. Naglamanuhay sila. God help me. Maluoy ka na ako, Ginoo. Makaabot lang ko ni Elaine ug masultihan siya sa tanan bahin kang Robert. Bahala na kung sa'y mahitabo na ko. Bisag mamatay pa ko. Masayra lang niya kasalbahis ang kamananap siyang gituo ang tarong nga tao. Huwag labaw sa tanan. Sa kamatuoran nga si John Melgar ang pertugo. Usara. Cute ay. Maudi ay. Nga may patigbabaw ang way sabdi ni Elaine pagpati nga to sa pertugo. Kay maod
Mura man sabdi ay kini si John Milcar. Murag mituyo ka nga akong pananaw. God, no. Atake ko kalikoon. Maluoy ka. May sakyan ang napaingon din. God, salamat. Maluwas na ko, Didi. Maluwas na ko. Magpatong ako sa daan. Magkasakay lang ka ning maong sakyanan. Maluwas na ko. Magpatong ako sa daan. Nagkadoon ng maong sakyanan. Wara-wara ko nga kong kamot. Para! Tabang! Tabang! Basta! Mga instruksyon ni Doc Robert. Dili ta magpakita niya kung dili makitan o magkuha pagbalik si Rian. Nag-among-among lang ito na itong babayana. Oh, kadiyot. May nakita ko babae sa unahan nga nagwara-wara siya ang kamot. Ug murag nagpara. Ug nagpangayog tabang. Animal! Pagka-jackpot! Si Rian! Siya ka na! Si Rian! Oh, no! Mao ka na sakyanan ang sakyanan ni General Tipalo! No! Madagan ko! God, no! Bagi ko! Bagi ko! Gada kinuuli siya. Bagi ko, Ginoo. Ginoo ko. My God! May truck ni karga nga masugatan ako. Matas magad ko! Oh, no! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!